Sure ko, this is for the kids and that is for the adults. So, dari lang ako kids because you know me, I don't know how to swim. Bitaw. So, guys, anjay nair dake ang TV, jarang dake an sa naman ni. Karon pa ko kita TV nga ni kamakon. Sabay size dani. Hi guys! Tagnahan jud asa ko karon bitaw. Di na lang mo na patagnaon kay di mo makatagna. Ag makatagna ra siguro tong taga diri pero di ako karon sa Panglao. So kinsa man tong mga taga Panglao diha? Di ako karon sa Panglao sa Barangay Tawala. Unsa today guys? Naabot ko daari kay gikan magud ko tagpilaran ja. Mao to nga sabot mi undoy nga mula hostel og Panglao. Unsa today guys natay subukan ha? Sa bay Bisayag subukan natay suwadyan nga Italiano nga restaurant. So mutilaw ta karon og Italian food. So wa ko kay bog nakatilaw na ba ko sa una, wa ko kay hinumdum siguro nakatilaw na ko sa una dugay ng panahon siguro mga 10 years ako na. So ate find out karon og lami pa ni si Ja kay wala pa ni sila guys na refer from a friend. So let's try today kay basig uganahan ko mo pwede ra mo visit kay naara na dari sa Panglao. So let's go. Di na ta maglangan-langan. Usa pa day guys no. Usa day ta mo tilaw sa Italian food. Sa day mong i-tour guys sa amo ang gipuy-an karon daari sa Panglao. So di ami karon sa Bulod Panglao. Kuan na say baryo na si sa unahan sa Tawala. So katong atang kan-an nga kuan nan sa Italian restaurant sa Tawala to sa unahan ra si sa gamay. So pasensya na rin hangkamot kay ning palit ko ganin nas kuan baka ng pharmacy. Anja kay nag-helmet man ko. Anja, aghang mask kay wa man nagitawod kay di na ko kaginawa so harang gi-close ang helmet. Og mestorya ko di mo ko madenggan so matong harang gisuwat. As you can see in my background, English. Di dapat siguro katong vlog today mixture of Visaya and English. Kay arong siguro di pud kaadyo maglabad og nay mga foreigner mo tanaw at least nasday anang masabtan bitaw nga ginagmay. So for today guys, di ako karon sa Barangay Bulod Panglao. So as you can see sa background guys, it's very beautiful. Darhi nga side is modern si nga style. Og diri nga side, dadaan kita mo ng murag tugon na siguro nang nga it's native style. So kini nga villa is a mixture of modern and native style. So sahaw pa lamang tanaw guys, as in wa pa ko maligo ha, wa pa ko mupahuway pero it feels so nabuang na. Karong iharap ko na. Feeling kaadto na karon is na relax ko because of the tanaw na ninyo palibot. Ang pool niya guys is nga naras ni Jana. Kire sure ko parang bata ni parang bata. Sure ko this is for the kids and that is for the adults. So dari lang ako kids because you know me, I don't know how to swim. Bitaw. So guys, nandiyan naman ha itour dito sa sud kay ato asang namnamin ang kagandahan dito sa labas. So tapang pusundo dito nalibang uhasan pasagdan sila to kay musod ko mga lisbok lang magijang tubo. So dari ta sa native nga murag kubo-kubo dari sa daplin. So nay mga lingkuranan halang po mong pakit kay arong di puro magwahay kay bisag moingon puro magwa man nimo gipakita tanan floor. So atong ipakita nay mga lingkuranan bet kuno sa wajag lingkod ni. Uy mo ka ba lala hala sama ni para magkahumok ka so ignorante ka. So by the way guys, kung gikan mo sa kuan kanang siguro katuod man siguro mo Jollibee daari sa ditsura mo dana ditsura anja makit-an to ninjong hangibot ang dana tadan kana makita na ninjo musud mo dana anja gamay ra kadto distansya walking distance ra makit-an na ninjo ring Bali Plus nga villa. So sa gawas guys di mo sa makitan nga ingani kay tanawa agidang fences habag agidang fences so safe ta daari ani man ilang saging guys nga mura magbuli ano ba saging magdahon sa agpunuan lainon man hani ba nga dana kasi pinakaila na diyan na mga uwak na diyan nakalimot man ko guys haragang ismagul guys na nakawa man ko sang ismagul madang gibilin dagto sa kubo di ay nabuang naman siguro ko. So guys, sa wa pa ka subscribe o wa pa ka kanang share bisag ka usas ang video. Among hanjuon guys sa pag-share nga tang video karon kay aron makitan po ning lugar kay it deserves to be shared kay arang kagwapo arang at least makahibaw pud tong uban nga nangita og gwapo nga mapuy-an og maglaag silang Panglao. So na guys, mga native na mga kubo-kubo ba jag dari mo ni jag modern style. Dana po dari
table, lingkuranan. Na, pwede ka dari magkaon. Prepare ka na pagkaon. Kaya na, kitchen na to, pwede ka magluto. Unja, anak ka magligo, o ganahan ka. So, ganahan ka mag-init-init. Ana, mag-init-init ka dami. Isa guys, kay murag dapi kitchen dares tumoy. Kini guys, tanawa. Na, pwede ka magluto na. Nay sink. Nay saksakan. Huwag na kay mga kuan. Na kay mga gamit pangluto nga di kurinti. Maray pang saksak na. Diyan mo po ni. Na, pwede pa dyan mag-barbecue. Pang barbecue hay man siguro ni. Di ko sure. Kaya way nga nas bukid. Pero huwag na kay ba mo siya na. Basta kay na nga na. Magamit ni mo. Huwag na kasari sa Bali Plus. Hani mo po ni. Ay, di tamuan na kay murag kuan nas mga kurinti. So later day guys, katong Italian food nga tilawan is for dinner na nato kay mukhaan man tami ganina mo tong niingon ko nandiyo nga ng tilawan nandiyo kay nakaunahon ako mo pa may pagkaon nas maribuhok. Oy, I'm still full. So I said to myself that I just need to move my schedule of eating later for dinner. Grabe. Ingon ba ko ganana nga sa gulag English ha ara ba to nga mong kuan kawawa man ko. Karon guys, kay arong di tamalangan mong isud sa kwarto, sa mga kwarto duha ka kwarto ag naada ari sa bahay nga ang gipuy-an karon. So adto mo ka distract na ning kuan has wata pero murag ako rin na distract. So naay duha ka kwarto jata ka nang i-check karon tanaw na to og unsay porma. Ja abri man ikadanin po ni agi ganina. Sud naman ko ganina kaya man gibutang hamagamit kanang ko bagdad at so sliding door si ja. Then, nagsud ni mo na, nagbed, makita na ni mo. So, mga ni bed, guys. King size man siguro na siya. King size man siya nga bed. Hala, nanawar ko na ninyo. Kagwapo ka adyo pagkapurma ni dyan sa kuan. Towel. Ana, so, naiunlan do ka anja, hanipot ni. Hani, baniwa man inganis bay. Ano ni dyan? Oh, saga di ay. Gusto kag na kay palamdagan. Yan, gusto ko magbasa-basa daron dyan, magigda-higda. And then, guys, at sa niisira kay ag-aircon mo gawas. O pag na usos ato mga pobre. Isira na kurtahan kay mo gawas ag-aircon. Mura pag aircon ug nay tiil. Bumungit-ngit ni si jam kita sa tas. Kuan kana nay switch sa saga. So switch sa saga. So mama nag-beg nga sa ito ragang bag. Wa pa inta na mahipos pero sige naman kay enjahan na hiposon. Enja. Mao ni si Jai TV. Siguro wako kay ba unsay kuan na ning TV? Basta dako siya. Iwa man sa pagminga na guys siguro. Ang sabay sunod sa 32 inches nga TV. Nga na, mo ay sunod murag nga na. Dako. Diyan na yung mga hani. Wako. Na mura manig sa Maldives. Murag sa Maldives kasi nakaadto sa Maldives. Ako nakaadto na ko sa Damgo. Damgo. Diyan dari guys na table na. Gusto kag, uy hala. Or kupuhag bilang furniture. Kupuhag ko bilang furniture dyan. Remote sa ato ang aircon o gusto ko di na ko matugnaw target ko to tadan. So wapo ka do guys kay ang imuhang kuan pintana iniglili mo wow what a beautiful view outside. So kana palamandaan is wana plus points na para na kay ako hilig jud ko kana bito inig nga na makita na view kay ngano o makakita ka view it's very nice imong feeling murag mo dot sa kailagman sa imong pagkatawo inig gawas ato sa imong mga kuan thoughts ara ng capacity. Murajit ba? Murajit. Gikan sa ilang padung sa gawas. Diyan murajit po sa imong beauty. O beauty po dahil imong palibot. Beauty po imong naong. Kaya imong palibot o murag mga sus, buing na. Huwag murag mautag imong palibot o imong naong. Grabe pong mautag. So, na-appreciate na guys ag room kay takot bed. Jaluwag dyan. Ganahan ko room nga na TV. So, nasa TV. Ganahan ko guys kani. Mas giganahan ko may mga ingani-ingani. Labi na nga grabe kang gamit kalan rakas. Dahil ako kung mag-travel ko kaya maghanap ko pamit dito. So, this is a very good idea. Char, nice ka do. Ang mga kuan na ni design dito, an interior design. So, tawag na kay sud man kay ugawas exterior, ug sud interior. Dira sakto ba ko? Na yung mga ingani and then di apay dako nga rep. Pito din ni rep ha. Mag-rep. Tada, gisarap undoy dami mga hinubuan. Murag rep guys no na. Nga na magkurog ko sa mga rate kinadaanan kay pagpalit na mo light naman sa kadugad sang gamit mura na mag lain magkulog. So ibabaw narang luaga ka adyo. Luag ka adyo guys. So na kay mga gamit daring daghan. Okay ka adyo. So magawas ta guys. Pag nansa nato kay mga gamita kay sayang pag kurente nga naman ko kay tipid lagi.
Wow! So, nagyapoy ko ang dari, guys, na. Sabi, tawag ka na, ay, brabag divider, or say tawag ka na. Ja. Na yung mga gipang tuntong ng mga figurines. Da ka ni CR ni guys. Tadan, sumuna yung CR. Ala, sorry! Uy! Ito kay bawo nga na, day-dari shower. Na, day-dari ka ng sa amin for shower. So, manag shower. Shower. Ja, darig toilet. Agwa ka pag ilang toilet. Ganay, nga na, pang iluhay. Kaya na may ibanwa, sa may mga ilo kuluhay. Lahir naman dyan mga ilo tag papel, mga ilo tag papel, pero unahan man siya tubig nga na ng Pilipino, di man mga ilo, unsaan siya tubig man dyan, usa pag tissue. May mga tissue, dyan yung mga towels. Wow! Tanawa guys! Ganahan ko ka na yung buwak-buwak na, kita mo? Nara po guys. Hi, it's me. So, nice sink. Nari, beautiful. Ganahan ko guys, sa color bito ni dyan nga nara. Luxurious food po ma. So, atang isira. Wala lang ko nagpasigag-siga kay magkita ang dahil hapon ta. Kaya si Arda po ni, nasundoy na ni. Nasundoy na na. So, dapat isa ka kwarto. Doon ka man ka kwarto. Suot ka. Ito pasigag-siga. Tadaan! So, maura, uy, halalaki ko gilang kabinet dari. Tanaw, mas dako siya. Mura dyan duha ka rip, gisumpay. Na. Managya po yung nga rin dyan ay TV. So, mawag po ni guys. Agi dyan bintana is na ang kupuha. So, mawag po sa dyan. Pero kami murag para na siguro is ba nag-asawa kaya na may ba nag-asawa na padung naman silang kising-sin. Dari ko, guwapo po dari ako halara na isa. Grabe. So, thank you, Day Kaadjo. Nga, nakaabot ko daari. It's a very beautiful place. So, ako nagmahay. Bisag ladyog ang biyahe. Ay, suga kayo magawas ka. And then, marita sa house tour na ni guys. House tour. Mag-practice ko. Kasi dyan na ako'y bahay. Maka-house tour ko. Kaniyan sa kani. Hadlag mo kumabri. Ay! Pantry? May pantry dari. Pantry, masyadong tawag din eh. Itang suda na kay itang suda na kay di itang kinahanglan na diha. So, padung ta guys sa kusina. Mani kusina guys. Hala, ang bukuhag furniture. Ay, ang liguna dyan niyo. Nain kuranan. 4-seater si dyan nga dining set. Diyan na dari mga gamit na. Nain mga baso. Napay tubig. Uhawon ko dyan. Hurot nila. Tubas nila. Dyan mga kutsara. Halahan ni mani. Oh guys, orang madlug ka. Kani guys, kutsarita. Ini kutsara. Kay kutsarita gamay man. So napod sila panghugas. Tanan nimo panginahanglan na mga luwag, may plato. Magluto ka, na ilutuan. Hello. So everything is here already, and if you want to experience living in a luxurious house, kana bitong feeling bitaw nga kanang social ka adyo pero naghapog imong panginahanglan feeling of having a home, yeah, luxurious home kay makaingon kag home kay naa naman tanan nimo kinala may iban nga way tinidor way kutsilyo nga so naa tanan. So guys, mari punta sa sala. So na po sa sala. Tanawa. Look at that. So naada na yung mga sofa bitang kurang mukha. Mukha ay rang lami So ang view outside is teka lang, kay sa Magaw. Diba? Dyan na apoy puan ka na sabi tawag na nga, kanang hadhad ba? Hadhad. Sabi tawag na in English na ang sabi in English o hadhad. Ansi, nair dakag ang TV, jarang dakag, ang sa naman ni? Karong pa ko kitag TV, nga ni ka makang. Ang sabay size na ni. Apos karang maku, guys na gamay sa tanawon sa kuan, video, pero garabing ka maku. Maku, atibay ka, uy. Dyan na yung drawer. Drawer, day tawag na nila yung drawer. Daghan na. So, lamay din ni si Jano kung mustay dyan kananig ka ng sa kasimana baron nga na barang kuan dyan mo arong si tawag na ma-experience dyan mo bitaw nga mabung ka ba? Lamay o pabung-bung na niya sapre na may portahan. Mali ni portahan padung sa gawas. Daga pagkadyo. Mali padung sa gawas nga portahan.
ilak. Okay, para for safety purposes. So mao to guys, aga to ang kanang house tour dari sa Bali Plus Villa. So karon guys, manghipos-hipos ko siyang gamit, anja anig human is maato na ta sa Italian restaurant dato sa Tawala. Asa pa kay nakalimot mo ko saningan. Uy, unsa naraman kayo kalimot ko saningan. Di po ka mo pronounce og kanang kuan. Kanang pang-pronounce og maadyo ba? Maadyo man tong unsa kay naaman didto yung mga waiter sa tong pangutan ano sa na pag-pronounce, di ba? Kay lahi ba sa uy lahi ba sa nang Italya og pronunciation kay napod sila accent ba nga kuan lamin tapos sundog di jud makaya. So by the way guys, arang na sa dari as in. Excited na gani ko maligo na. Excited ko maligo na. Okay guys, so siguro ha na lang i-end nagatang video right here, right now. And sa atang ini jud ang sunod nga video kay atang suwad tong Italian food. Kay ugang isumpay na ni garabing taasa na so atangi sa sunod video ato na raman himong duha ka video. So guys ha, atangi ba dyan ni jud atang sunod nga video kay aron makaibaw mo og lami pa pud ang ilahang Italian food. So this is Florami Bukulana and thank you for watching my vlog today and I'll see you tomorrow on my next vlog. Bye!